Nga igsuon mga parokyano, kitang kanan nga nanimba karon ining piyesta sa Candelaria o ingon man ato mga online viewers sa lain-laing dapit sa kalibutan nga nagtambong ining misa via online sa itong live streaming. Good morning ninyong tanan. Ug atong hatagan sa masipang pakpak ang Ginoo nga gihalad sa templo karong adlaw. Tuguti ko gamayng pagpasabot sa background, biblical context sa ebanghelyo karon aron maka-appreciate ta kay ug di ta kahibaw ani murag ang ebanghelyo karon nga tumadungog murag molabay ra sa atong dunggan. Mao nga mohatag ko gamay nga background although mubo ra gud pod kay kahibaw ko nga manarbaho pa ning uban. Sa panahon sa mga Hudiyo, kining konteksto sa ebanghelyo karon naay tulo ka mga mahinungdanong seremonyas nga pagahimuon ang usa ka inahan human siya manganak. Nindot pa ni mahibaw-an nato although wa man ta mo practice ani pero kining tulo mao ni naghatag og kahulugan sa mga Hudiyo sa ilahang pagkabata o sa ilahang pagkainahan o ginikanan. Number one, timan ini aron maka-appreciate sa ebanghelyo karon. Ug laki ang ianak pareha sa batang Hesus. Human manganak ang inahan after 8 days. 8 days, ato pa semana. 1 week and 1 day. Ang unang buhaton sa ginikanan is pagpatuli. Circumcision. Every Jewish boy was circumcised on the 8th day after his birth. And then, sagrado ni nga buhat ning pagpatuli. Ngano man, sa unang panahon, bisag adlaw igpapahulay, bawal man nila na magtrabaho. Bisag adlaw igpapahulay sa una, ugnay anak nga laki, kinahanglang tulion inig ikawao ka adlaw. Unya dungan sa pagtuli inig ikaw ao ka adlaw muhatag ang ginikanan ug ngan sa ilang anak. Ha, nindot. Ingon dinhi. So sacred was the ceremony that it could be carried out even on a Sabbath when the law forbade it. Importante kaayo na nila. Sa ipurma ng bata nga, walo ka adlaw, gamay pa kaayo, no? Tulio na sila. Pagpahinumdom nga sila, apil sa kasabutan sa Diyos. Obligasyon na sa ilang ginikanan. Pagtuman na ang maong tradisyon. Kamu mga minso, ani, sa itawa, yung ba nagipang tuli, ba na? Ha? Pasi ka silver anniversary na mo, o ka golden mo, o mo kay baw, pisot na yung mga bana. Yung mga anak, ipangtuli ba na? Kaniadto, ang mga Hudiyo, obligado sila nga ipatuli ang ilang anak. Kay di katulion, di kaapil sa kasabutan sa Diyos, o dili ka matawag nga katawhan anak sa Ginoo. Tuli. Sunod nga buhaton sa inahan, ikaduha is redemption of the firstborn. Ang mga Hudiyo gatuo nga ang tanan nga kinamagwangang laki, tanang kinamagwangang laki, mahtao or mahayo, baka, kabayo, karnero, ang tanang kinamagwangan nga lalaki, nagasugo ang ilang balaod nga imo nang lukaton. Imong lukaton mo na gitawag og the redemption of the firstborn. Nganong lukaton man ang mga laki rapod, male. Kay sa ilang panghunahuna nga ang tanang kinamagwangan nga laki firstborn di na imo sa Dios na. Ilan ang lukaton? Di magsugod ng theology anang offering nga unang ani ihatag sa Ginoo. Asabtan ninyo? Unang pajag ni mugsagi nga suhat i-offer kay sa Dios ni. Diha anak nga kana nga line of thinking. Unya kay sa ilang pangunahuna tanan nga kinamagwangan nga laki kay sa Ginoo man ilang lukaton.
Unsaon man paglukat, Father, muadto sila sa templo. Mohimo sila og sakripisyo sa paghalad. Mauni karon. Munang paghalad sa Dios ng bata sa templo, ikaupat nga misteryo sa kalipay. Nasabdan ninyo? So kining kandila karon, secondary ra na. Di na maoy main celebration. Mga nanganhi mo din he, aron lang kay mabinditan ang kandila, secondary ra na nga tuyo. Ang first tuyo is paghandom na to atong adlaw nga gihalad ang Ginoo dito sa templo ni Mama Mary ug ni Saint Joseph. Mga muanhi mo din he, magpabinita ra mo kandila o na di mo musimba, murag kuwang. Kay ang kandila ga-represent mala na sa batang Hesus nga kahayag sa kalibutan nga gihala dito sa templo. Nasabtan? Unya og datuon ka, unsa maimong ihag? Karnero or kanding? Unya og pobre ka sa lampati? Namuning dinhi, giingon dinhi, gahalad usab sila. Unsa may gihalad in town ni Mama Mary? Usa ka paris nga tukmo og duha ka kuyabog nga salampati. Luo in taon ang offer sa anak ni Mama Mary nga Ginoo. Usa ka paris nga tukmo og duha ka kuyabog nga salampati. Sa may kuyabog nga salampati kanang mapakadjoy balhibo. Kay ila mo anano kanang nasugod ra gadaghan. Kay ug dato ka kaniato karniro. So mailhan nato sa ebanghelyo karon nga pobre in town si Mama Mary. Pobre in town si Saint Joseph. Nga naman, tukmo ragod. Kailan man tagtukmo, di ba? Tukmo ragod og salampati, ilang offer. Mo'y gilukat nila sa ilang anak. Offering of the poor man ang tukmo og salampati. Dili di ang nga ikauaw misag pobre ta. Dili di ang nga ikauaw nga atong anak, we must be proud of our children. Taliwa sa itong kapubrihon. Basta kay makapatubo tanila sa maayo o dalaygon nga kinabuhi. Amen? Pobre in town ang Sagrada Familia. Mukha mo kita mga kabusani, adyaw ikauaw. Usahay, mauaw ang tamuda atong mga bata kay pobrita, himion, gipangsipon, gipang kugmo, gipang kugan, gipang dalikdik. Kay jamu-jamu lagi po yung taong po tayo ikapang pamurma sa itong mga bata. But labaw sa tanang butang, ipahinumduman kita sa seremonyas karon nga gihalad ang bata sa templo. Da ang duha ka tukmo og ang paris na salampate. Ikatulong ritual nga ilang buhaton, kining gitawag og purification. Sa may mahitabo, kung ang babae nga mga anak og laki, gituuhan, gitanaw sa mga Hudiyo nga hugaw siya for 40 days. Okay? Unya og ang iyang anak babae, mas hugaw siya, nga naman, gitanaw siya nga hugaw for 80 days. So, hugaw, hugaw pa kaadyo nila ang baji. Gingon man din hiyo sa English, if it was a boy, the mother was unclean for 40 days. If it was a girl, she was rendered unclean for 80 days. Tanawo nila nga ang pagpanganak, hugaw, mahugaw ang baji. So unsa may buhaton, di siya maka-appeal sa temple, di siya kasimba. So unsa may buhaton, mo undergo ang babae og ritual of purification. Aron paghinlo sa iyahang kaugalingan. Muna yung background sa Ebanghelyo, karon aron masabtan ninyo. Karon unsa may hagit sa Ebanghelyo karon diha sa atong kinabuhi. Primero, kamo nga mga ginikanan, kamo may naay anak, jamo pa man koy anak, jamo mo koy anak, kamo naaman mo'y mga anak. Hagit nato sa paghalad sa Dios ng bata sa templo, ang pagpatubo ng mga bata ng mga Dios noon. Si Jesus gidahan nila sa templo, gihalad. Dadapo na inyong mga bata simba. Dadapo na inyong mga bata o tumana ang mga seremonya sa simbahan nga nag-andam nila rumutubo ng mga maayo ng mga bata. Si Jesus gituli. Si Jesus gitagaag sakto nga
tagai inyong mga anak o maayong angan. Ngayon ba mga ginikanan ng amyong sosang kung itig iskwila, basag blackboard, aso pa'y mag-dragpuser ka, ya siguro pagkwarta. Mo ba na isakto nga ginikanan? Undang og iskwila, iskwila, maestra rin na dato. Sakto ka na nga, panguna-una umubasi takaroon sa paghalhad sa Diyos nung bata. Uban mo iyo, bantay, kuha ikpurgas ng iro, kaya manimba me. Lami o mo iyo, unzara ng purgas, kaya manimba me. Kaming kitang tanan, manimba ta isip pamilya. Asa man ato mga bata roon? Mga bata na ito karoon usahay, daghan sa mga bata na karoon, ladyo o simbahan. Kamu mga apuhan din he, mga apo, ladyo o simbahan. Hingga was bito ko karoon, doong dire, kay ang ibadlong ng umbang altar bo, hingga duwag ML. Unya, ngan tataghimaya sa Diyos dito sa langit, pati hingga was ko kay lain akong huna-huna, nga kung nganang-anag silpon niya, doon na itong pangantag, himaya sa Diyos. Nga mga altar boy. Marag di man si, bakikaw paminawon. Bakikaw. Altar boy, o niya, gaduwag ML, o niya, gamisa, ang pari, o kamo mga tao, nanimba. Daghang mga buta nga angay na itong lihukon karon aron ang ato mga bata, mapariha sa Ginoong Hesukristo. Sa piyesta karon sa paghalad sa Diyos ng bata, dad-a inyong pahinumdom na nga, dad-a inyong mga bata sa simbahan. Kay karon puro na ta commercial, commercialized na kaayo ang ato nga mga celebration. Pero karon unang birthday sa bata, imbis isimba unta kay unang birthday, sa may mahitabo, di makasimba aginikanan. Gapaprint, magdakong tarpulin. Ano pag ato sa tagbilaran, alauna pa makuha pa der. Masao mo ninyo pagsimba. Pag naong rapa sa bata, murag manhak. Maunig iprintahag na kung tarpulin, pag naong murag manhak. Adaw na laman ang tarpulin. Imbis mo simba kay nakaabot among baby o 1 year, wa ka simba kay alauna pa dito sa printing press. Gahuwat sa tarpulin. Ga-order og daghang balon, ga-order og daghang cake, sakto man ha. Basta, pero kana ra po imong focus sa birthday sa imong anak, way hinungdan. Si Kristo gihalad gani sa templo, isimba una na imong bata kay ga-birthday. Pasalamati ang Dios nga ga-birthday, nakaabot nag-1 year ng anak, pangayua sa Ginoo, parehas ni St. Joseph o ni Mama Mary nga, kining bata, unta di unta maadis-adis, kining bata di unta mamaligra, mamaligja sa mong titulog juta, kining bata di unta mulapwa na mong ininit o magkaango-ango na mi, muna'y pangayuon sa Ginoo. O pero masubra, tagpalit o mga kinding lingin, mga unsa pa diha kay ipang sabuwag inigagabi, mga silver dust nga katong nanambong mura nagsantil mo kay ga shower og silver dust, ipang ubo na tong uban kay nakakaon og santil mo o nay silver dust murag santil mo nagpurma ipang sudipan. Sayang ang Christian meaning sa atong pagpatubo sa mga bata. Managingta ni Mama Mary og ni Saint Joseph, gihalad nila sa Jesus aron mahimo nga mutubo ang bata sa kaalam, kabaskog o kalagsik sa espiritu o sabutan. Tungdaigon ang Diyos, agatos ang hatagan sa masipang pagpas.